naman di ay. Nasa atin, mga naawas ako. Ay, naman di ay. Bugas di ay. Lugi! Ay, sagot. Naman. Pagdali. Naman eh. Ano ba? Pagpalit sa bugas dito sa gawas, di? Ilang kilo? Mga 3 kilo lang. Kaya di. Uy, nakay warta dira. Ay, para pagpalit. Aman na pinagpalit. Dito sa gawas. Susi sa motor. Naman sa imo ha ba? Jacket ako. Oh, hindi mo helmet? Eh, mag-helmet mo, may dako pron. Basta wala. Wala lagi dako pron. Naida ako, bron. Wala lagi dako. Naalagid ako. Pagdala na lang daan, good. Yan ang madala lagi. Bantay bitaw ha. Yung madala mo. Bitaw. Bantay bitaw magbalik-balik ka dili ha kay magpakuha ka helmet. I-helmet ko dyan yung kaldero sa imo ang ulo. Wala lagi, may dako. Domingo. Wala dako. Sige pa, Domingo. Abis ba na dako? Kaya ni? Hey, pag-sure ng lahi. Nakaw na dito. Dito mo. Sige na. Bro, asa naman to? Kung ako pa may karon, asa man kahanan gusto mo siguro ni uplatan ito hanan eh. Ay ito kung ka bro eh. Kabinaan meron ba? Ay, para dahil. Bro! Alin na! Kaya bro! Ya, papunta lang ko. Alin na! Dugaya ni mo eh! Tugkar ko pilas puro buti rin na rin. Bro! Kaya itong kanan karon. Natay plano karon natay dakpon karon nga kanang most wanted number 1. Wah! Kuya na. Kuya na lang tao. Pero number 1 na siya. Kuya na po na siya. Delikado tayo tana. Asa na itong TOP na kung isyo sinuha? Aw! Nadre bro. Ha? Oh, nadre ito bro. Ayos kayo. Okay. Okay. Oh, yan. Sabay dugayon na to, Nes. Tara. Sige, sige, sige. Sige, tara. Ay. Oya, bro. Oh. Asa man tada pita man ako pa nimo posting? Ano kita mo posting? Bait sa siguro ito bro. Kay dalan, may dalan nila bro. Asa di? Yeah bro, kay diya ang dalan na mga motor nga di magsuot mga helmet driver. Oo ba? Nya karon. Wa man tay mga kuanan eh. Asa man imong kuan TOP? Aw. Mga to pendre bro. May problema bro. Ah, way kaso na man day. Ya bro, asa man tay imong sandboard nga na checkpoint? Ay. Nadre bro. Tagka na lang gyud tawanan eh. Oh. Ano nga man kahoy nga katong anong asa may nakabutang da word nga checkpoint? Ah, bro. Oh, Pasabton ta ka bro ha. asa man? Kani. Oh. Check. Oh, check. Yo man. Point. Bright na. Oh, check point. Yawag yung tawanan na. Sige, pwede na na. Pwede na na. Bro. Oh. Okay, tara. Tara. Grab ka itong hapon. Ano ang asawa nga masalig tuwag, hadlok maboy helmet. Wala magyapoy dakop karon mis pag dunay na dakop hadlok basta ko man dakopay. Dito. Bait sa bro. Kita yan na bro, kadako aning tarpaulin checkpoint bro. Tarong bro ba? Kita na bro. Tarong na ka na bro? Oh, klaro lagi na. Sige bro, sige. Bro, Oh. kining nakatay mo dakpan diri karon bro nga mura maglasang naman tao mo. Oh, Tumang kayo ni diri bro. oh bro. Mindset ni bro. Saan naman tao ni mo? Dili nga mindset ni bro mo na yung mga diskarte sa mga marunong bro. Yahak na. Oh, Tarong nga na imong plano bro, basing wa tay Lalagi bro. Tanawa bro. Tayo nagpatulong diri bro. Oh. Why helmet? Yahak. Na jud dakop di mga SPG pa jud. Sao mo ba? Wala lusang nga lang ni mahal ni mo. Bro, Oh, oh, tanawa bro. May padayon jud kabalo Right. siya. Kabalo siya nga na checkpoint. Wa sure kita sa checkpoint siguro tayo kay parahon ako tingnan bro.
Muntag, sir. Buntag po. Kasi makaya sa buntag ron. Ito naman. Auto kami panakop. Karon tayo. Ikaw pag ginatimingan. Sir, dire sir. Kapalo baga sir nga checkpoint mi dire? Asa may yung checkpoint? Yung na checkpoint dire. Pakita bro. Pakita bro asa to checkpoint bro. Okay, kita na yung checkpoint mo. Oh, basaha, basaha. Basaha. Checkpoint. Oh, nya unsa yan? Unsa kan? Ya, checkpoint ko di ay. Oh, nya. Tay boss. Ano mo? Unsa tay boss? Pwede na kami. Manyo siguro boss. Pakita ko si mong kan lisensya ni mo. Lisensya, Resto resto. ni mong motor. Helmet, wala kay helmet. Nagsipatos pa ka, guba pa din mo sipatos. Abay mo. Eh. Bebe, manang boss. Domingo, mga boss.